Dini ha. Dini park. Ay nagligsi maguba na wala way sinilas. Nagligsi ba kay wala way sinilas. Kapisat na sad. Suspect. Sinasagasaan ang aking sinilas. Saan ang pambili? Nagkabalikan ko yun. Agay! Kaduhaan yun. Gilisan. Sa. Atas ko sa. Karo kayo mamatay. Ay, atasan mo. Agay! Hurot yun. Pero pasok sa niya. Ikamantanin mo nga tumal. Pag park ba? Mantanin mo. Mag-park sad ka. Masuk na. Pasok.